Ginoong Dios among amahan, gamhanan sa tanan, Dios nga buhi, Dios nga makagagahom, Dios nga puno sa grasya, kaluoy ug gugma. Kami karon nagaduol sa trono sa imong grasya, amahan, nangayo sa imuhang pabor, nga imo kaming lamdagan sa imuhang pulong. Tagaay kami Ginoo og grasya nga makasabot og makinabuhi kining kamatuoran. Tangtanga ang tanang babag, mga garbo, guban pa, nga wala ka mahimuot, Ginoo. Og akong mga pag-ampo nga matag usa makabaton og kalipay, diha lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, nagapadayon gyapon kita sa ato ang series sa Book of Hebrews o hinaot nga matag usa niduyog pod kanamo sa pagbasa pagtuon kay daghan kay tag mga kamatuoran nga nadunggan nasabtan diha sa Book of Hebrews o ana kita karon sa Hebrews chapter 23 verse chapter 11 verse 23 to 26. Now, ato ang basahon kining maong passage o tagaan nato ni siya o pagtagad ang mga punto niini. Tungod sa pagtuo sa iyang pagkahimugso gitaguan sa iyang mga ginikanan sulod sa 3 ka bulan, tungod sa pagtuo si Moises sa iyang pagkahimugso gitaguan sa iyang mga ginikanan sulod sa 3 ka bulan, kay ila mang nakita nga ang bata matahom ug wala sila mahadlok sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo si Moises sa dihang dako na siya, wala musugot nga tawgon siya nga anak sa anak nga babae sa Paraon. Gipalabi hinuon niya ang pag-antos ug mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios kaysa pagpahimulos sa lumalabay kalipay sa sala. Yang giisip nga ang pasipala nga yang giisip nga ang pagpasipala nga antuson alang kang Kristo labaw pa kadakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto kaysa nagtutok man ngadto sa ganti. Ato sang isgutan ang context niini kay para mas masabta nato, okay? Ang magwawali sa Hebrews iyang expose kinsa gayud si Jesus nga siya ang anak sa Dios o nga ang Ginoo nakiga-istorya pinaagi siya o nga iyang gi-expose nga si Kristo mas labaw sa anghel, mas labaw kang Moises, mas labaw sa templo, mas pinaka-perfect nga sacrifice, mas labaw pa sa pari, guban pa nga mga pag-glorify, paghimaya diha kang Kristo. O muna nga ang magwali sa Hebrews, iyang gihangyo nga ang mga magtutuo mo padayon gayod sa ilang pagsalig diha kang Hesus. Kaya ani nga panahon, nakatagamtam sila og dako kayong paglutos. Nakatagamtam sila dako kayong kalisod sa kinabuhi. Og nayuban kanila murag kabaliko na silang daan nga tinuhan. Nga sila murag gaduha-duha na. Aduna na pagduda sa mga saad sa Dios. Muna nga, dili lang kanang ginitawag paghangyo, kundi usab pag-warning kanila. O daghan gisguta ang magwawali o kaning sa chapter 11 iyang gitagaan o ginatawag nga sample, mga example ang mga magtotoo para ilang para tog illustration ba kay kinahanglan magitag illustration para mas maklaro unsa magyud ning tinuod nga pagtuo, unsa magyud ning pagtuo gyud. So muna nga sa chapter 11 verse 1 gi-define sa magwawali. Karon ang pagtuo mo ang kasiguruhan sa mga butang
nga atong gilauman ug ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Sumuning definition gidefine sa magwali nga muni ang definition or kahulugan sa tinuod nga pagtuo. So kung nakay kugulingon nimo nga definition sa pagtuo, i-give up na siya kay muning tinuod nga pagtuo. Muni ang pagtuo matod pa sa verse 6 nga makapahimuot sa Dios. Muni ang pagtuo nga makalipay sa Ginoo. Okay? Muni ang pagtuo nga makahatag smile, makahimaya sa Ginoo. Muna nga matod pa kay bisan kinsa nga muduo sa Dios kinahanglan muto nga siya anaa ug siya magaganti sa mga nangita kaniya. So ang mga nangita, ang mga nisik sa Ginoo kadtong nakabaton og tinuod nga pagtuo. So, pero kinahanglan nato i-establishar sa nga kaning pagtuo. Okay, kaning pagtuo dili ni siya innate sa tuwa. Nga kaning pagtuo nga makatuo o nga makalipay sa Dios. Dili ni siya ginatawag nga gikan gyud sa atua. Kaya nga naman, matod pa sa Roma 8:7, bisan ang pangnuna nga naa sa unod, meaning flesh. Kay anaa sa unod batok sa Dios. Kay sa balaod sa Dios wala kini mailalom. Gani kini dili gayon mahimo. Notice kinsa, kadtong anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. Diklaro sa Biblia nga ang tao nakasala og ang sala dakong epekto sa iyang kinabuhi, sa iyang pangunahuna, sa iyang emosyon, sa iyang panglawas mo nang mamatay, iyahang tibuok nga pagkatao apektado sa sala, even ang iyahang will. So in short, ang tao tungod sa sala nahimong nagapos sa sala o sa tinguha sa sala, o tungod niya na ang tao nahimong dili mahimuot ang Dios sa iyaha. Kaya nga naman, ang pagtuo nga makalipay sa Dios wala man diha kaniya. So meaning dili ni native sa usa ka fallen nga tao ang pleasing nga faith atubang nga sige no. Tingali nasay faith uban pang klase nga faith, but the kaning specific nga faith that pleases God wala na sa tao. No, dili makapahimot masipag magbuhat siya maayo, masipag unsa na lang yung gibuhat nga maayo kay ang sa Ginoo wala lang man gitan-aw ang buhat nga maayo. Gitanaw sa Ginoo unsa may motive, unsa may rason sa pagbuhat og maayo. Kana ba nga pagbuhat nga maayo imo ba nang gibuhat alang sa kahimayaan sa Dios or alang sa kahimayaan sa imuhang kaugalingon or self-centered? No. So meaning this faith that pleases God tungod sa sala, no, pagkahulog sa sala sa tao, wala na sa tao. So wala agayoy tao nga makapahimuot sa Dios sa iyahang kaugalingon lang, kay nga naman wala siya'y pagtuo nga makapahimuot sa Dios. Busa, sa Efeso 2:8-9, giklaro gayon, no, ni Apostol Pablo, iyang gisulti sa Ephesians, sumanya gisulti nga ang tao patay sa sala, ang iyang tingwa, mao lamang ang pagsunod sa kabubuton sa kagamhanan ning kalibutan na dautan ug uban pa. Yan ang gi-emphasize kay tungod sa grasya kamo tungod sa grasya kamo nangaluwas unsa pinaagi sa pagtuo. So giklaro dari ni Apostol Pablo nga ang instrumental cause aron nimong nadawat ang kapasayloan, aron nimong nadawat ang kaluwasan, justification, nga aron ikaw gidawat ka sa Dios nga mahimo niyang sakop siyang panimalay, pinaagi sa pagtuo. Muni nga pagtuo, but gi-emphasize po niya nga kaning pagtuo nga nakadawat ka sa unsay gibuhat ni Kristo sa cross, sa benefits
sa gibuhat ni Kristo sa cross. Kani nga pagtuo di ay, ingon po ni Pablo, nga kaning instrument, nga imong nadawatan ang kapasayloan sa Dios, dili kini gikan kaninyo. Ala, dili na sa gikan kaninyo, nga naman ay asa kana siya gasa sa Dios. Gasa sa Dios ang pagtuo, dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo, aron dili siya makaingon siyang kagalingon, kaning pagtuo nga akong gisalig, nga akong sangat diha kang Kristo, gikan sa ako, dili, nga naman, gasa kana sa Dios. So meaning, grasya di ay, nagrasyahan ka, napaboran ka sa Dios, kay ikaw, sabay timaylan ni anak, kay ikaw man nituo. Now, muna, sa buhat 3C, 48. Sa pagkadungog niini, sa mga hintil, sila nalipay o nagdaig sa pulong sa Dios. Notice this, ang tanan, nga gitagana ng daan, alang sa kinabuhing dayon, mituo. Si Pablo nagwali sa mga Gentiles, nini nga sitwasyon, o naay mga nituo. Pero katong mga nituo, gitagana ng daan, meaning gipili na. O katong gipili, nga sa Dios, nga iyang paboran, iyang grasyahan, sila mituo. So mga kaigsonan, atong sabton, nga kanina yung pagtuo, nga imong gi-exercise to experience the salvation of Christ, dili na siya gikan sa imo. Gikan na siya sa Dios. Kay walay bisan unsa nga naa sa tua nga maka pleasing sa Dios. Muna nga na mga theologian, the only good in me is Christ. The only good in me is Christ. Why? Mura man gina ang makapahimuot sa Ginoo. Now, mituo. Karon atong susihon, karon kay ang matago sa karon ninyo ta, yan dito kos Ginoo. Unsa man ang kalidad karon kana sa imuhang pagtuo. Kay dili man tanan matod pa sa pulong sa Ginoo, nagasulti nga si Kristo Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit. Bot pasabot nga bisan no nga naatag exercise nga pagtukinanglan po nato susiyon kay ang Biblia nagsulti nga susiha ang imong kugulingon kung tinuod ba kana nga ikaw naa sa pagtuo. You need to search your heart, search your faith. Muna nga sa Hebrews 12:2, klaro po ni siya nga ang Ginoo sovereign, way makabuot, kinsay iyang tagaan nini nga pagtuo. Kay nga naman, klaro kayo, muning application sa magawali human niya gisulti katong mga lista no, sa mga heroes of faith, nga nagtutok kang Isus, okay? Ang nagpasiugda ug ang muhingpit sa atong pagtuo. Nagpasiugda meaning the author. The author of our faith is Christ. Siya ang origin. Siya gikan ang pagtuo. Siya ang author ni ana. Okay, kung unsay gihatag nga pagtuo sa imuha, yan ang hingpiton meaning mulahutay gayud ang tao. Maluwas gayud ang tao kadtong gihatagan sa Ginoo pagtuo nga naman kay si Kristo mismo ang mo-maintain, mo-sustain sa tao hantod sa katapusan. So this is one thing kinahanglan nato i-establishar para mas maklaro nato ni. Now, pero kaning pagtuo nga atong exercise dili lang ni siya mura bitaw ginatawag nga yes naglista nako ako nang dili lang ni siya mura bitaw naka sa event or naka sa ka retreat exercise ka human na dayon na ni siya epekto na mga obvious nga effect of true faith. Obvious, no?
ah, usa sa ako ang ginatawag nga tungod kay Sibina to amang karon sa gatrabaho sa Escalabria nya usa sa ako ang mga responsibilidad, no? Ako maoy moadto sa center. Uban kuyog nako si Sandro niya wa may kining ginatawag nga sakyanan. Okay? Para kog sikad sakay-sakay nako si Sandro, lingaw kay siya, lingaw po kay ko kay totoo po ko anang kasakay og sikad adto mi sa center. Og dahan kay proseso man di na, no? Dahan kay mga pila pa na ka steps, no? Mga anya kasagara ra ba sa center kay mga kuana. No katong wala koy makita kayo nga batan-on. No, kasagara dadto kay mga mamang nya kan kay sila, no? Atimado kay ka. No, libre ang bakuna. Pero sa diyang, di ba, gikuha na sa katong tig-inject, no? Ang dako sa nga sir, giinginan ko niya daan, sir. Hilantanon ba yung bata ni sir, ha? Hilantanon o kuan kanang ginatawag nga paimnalag paracetamol. So gikuha ang dako kayo nga kaning injection, di ba sa dako kayo pero sa ko brag dako ba? Pero brag dako dato kay ano yung kataas. Gi-inject sa duwa ka paa sa akong anak. Og klaro kayo nga niipikto gayod kay pag-inject pala na nihilak na Sandro. Og pagka pila ka oras nanginit na, niipikto na ang bakuna, o kung wako na balaka, kaya nga naman, niipikto man. Ubot pasabot, na-warningan naman ko, o klaro na, yes. Pero ginabantayan gyapon, kaya nga no, gahilak gyapon siya. Pero salawat sa Ginoo nung katong mga niagin sa mana, okay na kay siya. So ano ba, nung naagi ipikto. So, karon sa tuang pagtuo, kanang pagtuo nga imong gikumpisal karon. Gisangat diha kang Hesus. Unsa may ipikta na sa imong kinabuhi? Kung tinuod na siya, muna nga karon hisgutan nato ni siya ug atong subayon ang kinabuhi ni Moises. Kasi si Moises nag-exercise og true saving faith. Tinuod ni iyang pagtuo ug makita nato karon unsa ipikto ana sa iyahang kinabuhi. Una nga epekto is this. Mas mahadlok sa Dios kaysa kakuyaw. Mo din yung una epekto day. Wala bag hilanat do kung nabakunahan kani kung tinuod mo pagto kung ikaw naka-possess na nagrasahan sa Dios og tinuod nga pagtuo muning epekto sa imong kinabuhi. Og this is kuan kini siya non-negotiable. Kinahanglan makita man siya sa imong kinabuhi. Kung wala ni siya ang uban ni mga puntos, muna nga, examine na to tong faith. Okay? Now, ingon dari, tungod sa pagtuo, si Moises, sa iyang pagkahimugso, gitaguan, sa iyang mga ginikanan sulod sa tulo ka bulan. Now, ang context niyan is this. Ang mga Israelita, nagpuyo na sa usa ka dapit no dito sa Ehipto, gitawag man tina siya Goshen, ug nisanay ang mga Israelita nga naghan sila pag-ayo. Ug tungod sa ilang pagkadagan pag-ayo kay grabing panalangin, pusot-pusot nga panalangin nga gihatag sa Dios sa mga kaliwat ni Abraham na naghan sila pag-ayo maskin paglisod kay kinabuhi na naghan gyapon. Unya kani si Paraon ni aksog kabalaka. Nga naunsa naman ning salita nga maski pag ipahago na tog tarong atong gipatrabaho 12 hours nga wala gyud mga usaba ka di man gyud 12 hours to pero tingali ato lang gamiton ang kuan ba manguna nga grabe na kahago nga nya medyo gamay na nagali ang atong gisangat nga mga ingredients o sa paghimo og mga bricks kumbati mangyapon padayon mangyapon niya na balaka siya kay mas nisanay man, mas didaghan ang mga Israelita kaysa mga katauhan sa Egypt. Nya kung kaning mga Israelita, kung naay invasion, yun nga kanin sila modapig sa mga kaaway sa Egypt, malupig ita ni. So grabing pangunahuna sa Pharaoh ba? Nya kaning nga Pharaoh karon bag-o na ni siya
wala na ni kailak kang Jose, ingon siya, naghimo siya og balaod, no? Naghimo siya decree niya, kaning decree balaod gali, kinahanglan tumanon gini siya. Kaya kung dili ni siya tumanon nga balaod, silot ang imong matagamtaman. O ngilngig kay nga balaod ang iyahang gihimo. O wala may makapugong siya man ng Pharaoh. Nga ang tanan, nga mga anak og lalaki, unsa man, ilabay ngadto sa suba sa Nile, ipakaon sa mga buaya dadto. O kung babae na, ipadaplin, okay ra na siya, safe na siya. So, inana ka-wicked ang balaod nga himo sa Pharaoh. Unya, karon kaning mga ginikanan ni Moises, mga believer sila, ni Jehovah, kaila sila sa Ginoo nga ilang gisimba nga ang Ginoo balaan, matarong, og tungod niya na, wala sila mutuman sa hari. O wala sila mahadlok sa sugo sa hari. Nga naman, kay mas nahadlok sila sa Dios nga ilang gisimba. So, sa mga ilang gibuhat, niadto ba sila sa Egypt? Hari, amang ka. Ikaw, hari ra ka na mo. Pero nakoy mas labaw ang hari. Saman, wala siya ni nana. Wala sila ni nana. Ano man, o silang gihimo. Ilang gitaguan. So, ang ilang faith, no, wala po siya bitaw nga kanang dili bitaw kanang uban nga klase nga pagtuo bitaw nga di nako magpatambal. Di nako madto pag doktor kay ang Ginoo maoy akong magtatambal. Murag, ha? Okay? Naipagtuo bitaw nga ginatawag no nga kanang prudence ba? Nga, for example, ako, nga motor man ko. Nagsalig man ko sa Ginoo, nga mo protect sa kuha, pero mag-helmet sab ko. Mag-seatbelt sab ko. Okay? Okay. Nana ba? Naay ginatawag nga COVID karon. Wa mo ko nahadlok sa COVID, pero gamas ko. Kapang alcohol pod. Okay? Panghugas kamot. Mupod ba? Okay. So, meaning na ay prudence, no, na ay ginatawag wisdom nga gibuhat sa ginikanan ni Moises. Now, atong sabton kaning word dari no nga kaning nakita nga matahom ang bata. So, unsa may nakita sa ginikanan ni Moises nga matahuman, beautiful man gyud ang pagtanaw nila sa ilahang anak. Okay? O kabalo ako usa ko sa ginikanan, so mata ginikanan, I believe. Kung mataw ang ilang bata, no, kanang, di ba? Ang atog yung panglantaw sa itong mga bata is beautiful, man yun, no? Beautiful. So, nalay comment, no, ang ako ang ugangan, nga itong pagpasan-pasan daw nako kang Zandro, dito sa center, ingon siya, murag, okay ra mo, wala ra ko'y big deal ato, kabulo mo dyan ko nga, ingon siya nga, murag man nagkuan, di mo anak kay di mo daw liwat nako. Pero okay ra. Okay, kabulo mo jud ko nga, di ba? Ana ba? Naabi taw ginatawag matahom, no? Ang ako ang paglantaw sa akong bata o kabulo ko nga, ana bitaw nga nay mga ginatawag nga paglantaw sa ginikanan ni Moises nganong matahom kaning ginatawag nga bata ni Moises. Pero kinanglan na to sabton nga ang ilang panglantaw sa buhat City 20, ingon diri, ang sa maong panahon na tao si Moises og siya matahom gayud atubangan sa Dios. So, I believe sa dihang nakita sa ginikanan ni Moises, ang batang Moises, dili lang di ay ni siya precious in the eyes sa ilang mga mata, kundi ila pong kikonsiderar nga kani si Moises matahom gayud atubangan sa Dios. Sila nagtuo nga adunay dakong plano
ang Dios sa kinabuhi ni Moises. Busa wala sila nagpaapikto sa sugo sa hari. Hinoon, ilahang gibuhat ang matarong o ilaha gayong gi-overcome ang ginatawag nga obstacles, ilang itaguan ang batang Moises sa 3 ka bulan. No, dili na sayon nga pagtago, no? Imagine nimo na unsa ilang gibuhat ko na sila bisita, taguay patoy padapli na to. Diba? Na kung magsuroy ang mga sundalo ni Paraon, na ba usa kay lang gibuhat lisod na kay kanang bata mo hilak mo gina. Okay? Pag madungog mong ginanimo ang ihilak sa bata. Pero nahimo silang successful sa ilang pagtago sa sulod sa 3 ka bulan. Naunsa may ato ang makatunan sa kinabuhi sa ginikanan ni Moises. Ang tinuod nga pagtuo sa mga saad sa Dios naghatag kanato og kaisog sa pagbuhat unsay matarong atubangan sa Dios o kagawasan gikan sa mga kahadlok sa mga kakuyaw. Di ba? Once you exercise your faith in God, once you obey God, sadyang mutuman jud ka. Kabalo ba ka unsa implication ana na ay risk? Ana. Once you do what is right, naagayoy ginatawag nga peligro o risgo involved ni ana. I believe, kung ikaw nagtrabaho, kung asa makano, naagid na siya ba? Di gina siya malikayan. Munang uban, sila ang panguna-una, aron mawala ning risk. Kabulo ka o sa ilang gibuhat, mag-compromise na lang. Magsabay na lang, kaya nga naman, kung gusto ka o kinabuhi nga walay risk, kung gusto kinabuhi nga ayahay, kabulo ka o sa imong buhaton, simple na kayo. Just compromise. Compromise lang. Pero kanang imong pag-compromise, nagpakita po na siya sa imong pagkawalay pagtuo. Nga ang Dios gayud ay able to protect, able to take care of you. So, bisan asa makakaron gibutang sa Ginoo. Exercise your faith by doing what is right in spite of the risk. Because kabalo man ka, na may saad sa Dios nga imong gikuptan. Na may Ginoo nga imong amahan nga motiman sa imuha. So muni siya ang maghatag kanato karog kaisog to do what is right. O kagawasan sa mga kahadlok sa mga kakuyaw. Kuyaw ang kinabuhi. Daghan og kuyaw bisan asa ka pagawas pa lang nimo sa balay, kuyaw na. Ang uban gali na ginatawag nga kahadlok bitaw kanang mahadlok mo gawas. Kay sila una-una kung gawas sila nay daotang mahitabo mo na magpuyo na lang gid sila sa balay murag masin galig na yung mga delivery daghan pa kay sila buhaton mga proseso kay para sila magabot sila safe na sila. Nay na ang mga kahadlok ba. Nga muna noy mubabag kanila sa pagtuman sa kabutan sa Dios kay na-paralyze na sa kakuyaw. Igsuon kung ikaw Kristohanon, unsa man ang kahadlok karon sa imong kinabuhi, sa man fear of rejection, fear of death, you have overcome that. Because if you have true faith, you will trust God more. You will believe sa Ginoo kaysa nining kakuyaw. You will do what is right in spite of the risk. Karon i-examine mo ba na ang imuhang pagtuo. Wala ko nag-isgot dire og radical Christianity. Ang atong isgutan karon dari is basic ni siya nga Christianity actually. This is basic Christianity. Kay usahay ang atong unahuna sa Christianity, sa atong Kristyanismo, mura na og kana bitang ginatawag nga superficial na lang kayo. Pero this is it. Karon ikaduha, nga epekto sa tinuod nga pagtuo, mas hatagan og dakong bili ang tawag sa Dios kaysa kalibutanong dungog. Ingon dari sa Hebrews 11:24, tungod sa pagtuo si Moises sa dihang dako na siya, wala musugot nga tagon siya nga anak sa babae sa Paraon. Unsa man di ay ang estado ni Moises
isip prinsipe. Prinsipe siya sa Egypt. Imagine mo na, prinsipe sa Egypt, pinakagamhanang nasod niya itong mga panahon. No? Matod pa, gidescribe sa Stephen nga, dagan siya nangatunan o si Josephus, nagisgot nga si Moises is a great leader, no, sa war. 40 years old naman na-convert si Moses. 40 years old. So kanang edad, uban pa no, na-expose yun siya sa culture sa Egypt. Siya, usaman, dungganon. Moises. Pag makadungog, pag galing ngalan Moises, tingali mga server, muyukbo na. Gamhana na siya'y power. Bantugan. Ginayukbuan, influensyado, Prince of Egypt. Imagine mo na, Prince of Egypt. Di takarelate na kay, ang atuwa kay, sa man eh, ma-relate na to, di man gunta, kung ano ka ng monarch nga nation, pero, muni, ang ginatawag nga sitwasyon ni Moises, isip prinsipi. O kabalo ka, muni ang ginadamgo, ginatinguha sa kalibutan. Dungog, himaya, glory, influence. Dako og cost kang Moises sa dihang mituo siya. Unsa may ang gisulti? Unsa may gisulti sa Hebrew? Wala siya musugot. Ni-refuse siya. Ni-balibad ni wiper. Di ba? Wala siya musugot, meaning this is a kanang decision nga kabalo siya unsa iyang gibuhat. Wala siya ingon nga nabasig kato lang ang panahon, masig na-overwhelmed na ka, unaw na araw nagtarong be. Di ba? Wala siya, dili ni siya nga desisyon nga tungod kay grabe sa kalipay. Kung dili, this is a decision nga kabalo siya, muning saktok, o siyang unahuna mo, gini siya ang tarong. Wala siya musugot. Posible, naido ko posibilidad, gagihangyo siya siyang mama, Moises, kabalo ba yung ka? Si mong gidesisyon ng tao no narago nagtaro tanawa ragon sa imo wala sa imong kinabuhi Moises ngano na born again mga Moises unsa bagay mo nakita diha Moises tanawa ragon tanawa ni imong mabiyaan ikaw unta next in line sa throne Moises pagmata ana si Moises di ko mas nindot ni akong nakita. Mas ganahan ko ani mo ni ang akong gusto. Ito ang gusto ko. Wa siya musugot. Ngano man? Now, ingon dari, sa verse, sa Buhat 7:23, ang context ani nagtestimony no si Stephen mahitungod no sa kaagi sa Israel, yang naisgutan si Moises. Sa nagpanuigon na siya og 40 katuig. 40 na. So ako mag-38 na, si Kuya Gino mag-40 na. Parang inana. So, misantop sa iyang kasing-kasing ang pagduaw sa iyang kaigsuunan nga mga kaliwat ni Israel. Karon, dari na to makita nga ni-refuse, na converted na si Moses sa pagtuo sa Israel, or sa Israelite nga naman. Nala siya, ni-identify na siya sa iyang kagalingon nga sila kaliwat niya, kaliwat siyang Abraham. O niya, padayon ta, sa iyang pagkakita, sa usa kanila nga gidagmalan, siya milaban sa dinaog-daog o nanimalos alang kaniya pinaagi sa pagpuspos. Sa Ehipto, gipuspusan ni Moises, katong gadaog-daog, katong cruel kayo nga Egyptian, o nasubraan nagpuspos, namatay gyud in taon. Na-overwhelm si Moses. Siya naglahom nga ang iyang mga kaigsunan nakasabot nga ang Dios naghatag kanila og kagawasan pinaagi sa iyang kamot apan wala sila makasabot. So meaning ani nga time si Moses di ay sa iyang pag-identify isip katawan sa Israel, okay? Na-sense na niya nga doon na siya ay calling as a deliverer of Egypt. Okay?
ang Dios naghatag kanila o kagawasan, pinagi sa iyang kamot, Moises. Pero lahi lang ang iyahang pag-aksyon sa calling nga iyang nadawat sa Ginoo. Na nasa kabalo na siya nga gitawag siya sa Ginoo. Og bisan kinsa karon no nga mga missionary guban pa kabalo masense gid nimo nga naagyoy calling. Okay, tagaalan ta mo testimony nako para first time nako nakasimba sa GCAF. Invite ko sa akong mama. Nagwali ato si Pastor Joel Ortiz. Pagpayong-piyaw na ako, kay siyempre, piyaw-piyaw, sabi, ano po ko? Na-sense gid ako ba nga, nag-calling nga. Maparehas ka. Kanang kita ka ng tao nga gatindog diha, mahimo po kang sama ni Ana. Pagpastor o ka. No? Ma-sense ni mo eh. So, dili ni siya, na-overwhelm na si Moses, kabalo siya, nga na-sense niya. O ang Ginoo day nangitag pa nga pamaagi by His providence nga katong calling. Matuman gayod sa kinabuhi ni Moses. Apan, problema lang sa mga Israel, wala sila kasabot. Na muna nga, sa diyang na-sense ni Moises nga gitawag siya sa Ginoo, usaman, si Moises nagtuo nga ang kalibutanong dungog, pagkabantugan, walay bili, kung itandi sa langit nung tawag sa Dios. Muna nga ginagdumili ni Wiper. Si Moises, sa tanang unsa mang naa sa Egypt, kay mas bililhon kang Moises ang iyahang langit nung tawag sa Dios. No, imupon ni siya ang naitabog actually. Kang Paul, ingon siya sa Roma 1:1, ulipon ni Jesus gitawag sa pagka-apostol o gigahin alang sa maayong balita. The same thing, gitawag, call to serve God. And then, unsa man na iyang gitestify sa Philippians 3:8, sa diyang nasabta ni Apostol Pablo ang iyang calling, ingon din siya, sa pagkatinod, ang tanan, akong giisip nga kapildihan. Ang iyang mga accomplishment, unsa man ang iyang naabot sa kinabuhi, nahimo ng kapildihan. Tungod sa labaw, kabililhon, ang pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya nawadan ako sa tanang butang o kini giisip na ako nga basura aron maako si Jesus. O kani karon nga context ang gisgutan karon ni Pablo is dili lang calling no katong sa service but the call, the upward call of God. Muning makita sa Philippians 3:14. Nagpadayon ako pagingon sa daganan alang sa ganti langit nung pagtawag diha sa Dios. Diha kang Jesus. So every Christian, once you are converted, it means that God has called you heavenward. You have that calling to be with God in heaven. Ambot pasabot lang na. Langit nung pagtawag niya. God called you to spend eternity with Him. That's our calling. And therefore, ang behavior karon ni Paul or even ni Moises, gitalikda nila, kay mas gipalabi nila ang ilang langit nung tawag. Igsoon, sa Hebrews 12:11, karon bahin ka nato sama sa mga nagadagan sa lumba nga gilibutan sa dagang mga tao nga mao ang mga nagpamatud sa ilang pagtuo sa Dios. Unsa may conclusion ani? Biyaan nato ang mga sala nga nagawid kanato unsa man ug ang tanan nagababag sa pagdagan. So mga kaigsunan, do you sense that calling that God has given to you? That you are called to spend eternity with Him. If you prioritize that calling, then you have to give up something that hinders you in that particular calling. Unsa man ang mga nagbabag kanimo, niya na nga tawag sa Dios to spend eternity with Him. And if you're called by God to full-time ministry, bisig na diri, gapahipi lang, muraga, come on, surrender to God.
If you are called, then God will provide. God will take care of you. Ang pangutana ni, sayop ba? Sayop ba ang mga dungog, ang mga fame, ang position nga maangkon? Dili man na siya sayop, dili man na sala. Kasi Joseph, the Prime Minister of Egypt, kung imong boton naon, si Joseph mas gamhanan kay kang Moses. Kay Prime Minister, nagi siya position. He enjoyed even, di ba, the position, but wala, dili man na big deal kang Joseph kay kanang mga butang nga naa sa iya mang gigamit for the glory of God, for the service of God, dili man babag. Kaya gitawag man gid siya sa Ginoong mahimong Prime Minister of Egypt. Pero kang Moses, gitawag siya as a prophet, as a deliverer, o kanang mga butang, babag man, iyang gigive up. So, iksoon, unsa naman ang imong gigive up to fulfill the calling that God has given you? Imo bang importante ba gyud sa Ginoo? Importante ba gyud kanimo ang calling sa Ginoo? Or ang imo ang kagulingong interes mao'y mas importante sa imo? I-examine karon ang atong pagtuo. The non-negotiable, the true effect of faith. Ang tinuod nga pagtuo naghatag og dakong bili sa tawag sa Dios kaysa kalibutanong gahom, kabantungan o dungog. Nay one time, nag-struggle po ko ani. Sige ba? Nagpili ko, asa man jud ko, magtudlo o magpastor. Pero klaro man, ang calling, salamat sa Ginoo. Girasyahan ko niya nga magpabilin, nga magpastor. Normal ang struggle sa kinabuhi. But if you have real faith, you will choose. You will take importance. Kitagaan ni magbili ang calling sa Ginoo sa imo to spend eternity with Him. Katulo, mas magmalipayon diha kang Hesus, muning epekto sa pagtuo at tinuod nga pagtuo. Mas malipayon diha kang Hesus kaysa pagpalami sa pagpakasala. Ako ginang gituyo ng word nga pagpalami. Kay giklaro gid diha sa Biblia nga nagdunay pleasure of sin, pero passing pleasure. Now, atong tanawon. Iyang gipalabi ang pagantos uban sa katawan sa Dios kaysa maglipay diha sa sala, sa mubo lang nga panahon. Now, ang pagpasakop ni Moises, isip katawhan sa Dios, nagpasabot sa pagpatay sa iyang tinguha o pagpalami sa pagpakasala. Muna yung implication, once si Moses ga-identify niya nga siya worshiper ni Yahweh, siya covenant people of God, siya Israel, kaliwat siyang Abraham, kaila siya nga ang Ginoo sa Israel lahi sa Ginoo sa Egypt. Ang Ginoo sa Israel is holy. Ang Ginoo sa Israel is righteous. Ang Ginoo sa Israel is just. Kabalo siya nga katong gitawag sa Dios magkinabuhi nga balaan. Kay ang Dios balaan man. So ang implication ani is this: once si Moses ni-identify as an Israelite, automatic, he entered into a warfare to kill sin. Kay kanisa, mo man ni, ang mga butang, wala gayud mahimuot. So this is a call to holiness. Ang pangutana ani karon, imo ba ang giila nga ikaw tumutuo ug sumusunod ni Jesus? Imo ba nang giila? Amen ba da? Okay. Ingon ti kay Pastor, yes, Pastor, amen. Mo ba itong nagsimba kog jikab kay dituo ko ani? Kabalo ba ka? Hey, kabalo ba ka sa imong gisudlan? Kabalo ba ka unsay implikasyon ani sa diyang mikumpisal ka nga ikaw magtotoo ni Jesus? Kabalo ba ka unsay implikasyon ana? Ang implikasyon ni ana mo ni sa Matthew 7:13. But pasabot ana, you have entered into a narrow gate. Sulod ka mo
sa masigpit nga pultahan, kay luag ang pultahan, ug lapad ang dalan, padulong sa impierno, ug daghan miagi niana nga dalan. Ang gisudlan ni Moses is the narrow way, narrow gate. Kaya nga naman, he chose the unpopular, he chose the unconventional, he chose the road less traveled. Matod pa. Kaya nga naman, lisod. Pero kung ikaw, nikumpisal nga, ikaw, Kristohanon, tinod, bot pasabot na, nisulod ka sa masigpit nga pultahan, ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. O gamay lang ang nagasubay niya nga dalan. Through faith. Ni-enter ka, nisulod ka, pinagi sa pagtuo. O karon, nituo man ka, bot pasabot, nakasulod na ka. Unsa may demand ani ron. Ha? Si Kristo muni iyang expectation sa tanan nga nisulod sa sigpit nga dalan. Ug mingon si Jesus sa iya mga tinunan, kun may tao nga buot mosunod kanako. Okay. Dili niya palabihon ang iyang kagalingon. Kung dili mosunod siya kanako, nindot kani pag-state ani. Bisan pa kon kamatayon ang iyahang dangatan. Even naka-experience siya physical death through persecution, andam siya. Saman, larga time pa. Ha? Bot pasabot nga kaning mga tinguha, lawas nung tinguha, selfish ambition, uban pang mga tinguha nga wala mahiuyon sa kabuton sa Ginoo. By faith, imo na lang dilian kay mas imo nang prioridad ang agenda sa Dios kaysa sa imong kagulingong agenda. Kung galing man maabot ang panahon nga dunay dakong paglutos o kung mamiligro ang imong kinabuhi tungod kang Isos, andam baka nga muhatag sa imong kinabuhi for the glory of Christ. Peter did it, the apostle did it. Tanawa ang church history. Unsa ilang gidangatan. Makaingon ba ta nga? Hala. Only real faith. Only those who possess real faith can do this. Busa, di ba? Muna nga, kani pa lang daan, ako na kay pero, ngay mga gamay lang, mga pagsulay, na uban nga, dili lang, no, kanang, ba nga, baptize ba ka? Nasabtan na di ba nimo? Oh, nindot kay ni siya. Kabalo ba ka muning sakto? Oh, muning sakto. Andam ba ka mo sunod kang Isos? Dili lang. Ano man? Suko si mama. Suko si papa. Ha? Dili lang. Kay mabadan ko kuan inheritance. Dili lang. Masuko man na may malain sa ako, God. Ha? Kana nga panahon i-examine nimo. Kung tinuod ba na yung pagtugi kumpisal? Muning demand. Muna bantayan nato no nga nay mga wali ra ba karon or mga preacher nga nitawag nga itawag nga scam. No alert. Ako na biktima baya pugkog inani. Kay one time sa akong kinabuhi iwanay nabaligag yuta. Ingon siya nga barato lang inanay na kadako nga yuta. Ang imong maangkon. Intaon ang Jojo nga inosente. Nahinay. Magani, tulora ka bulan akong nabayaran. Unya, niabot, dibuto. Nga wala man day yuta. Wala man day. Too good to be true. Nabiktima ko sa scam. Dugay na to ha. Prodaghan ng mga Kristohanon, nagpailangan sila Kristohanon na biktima. O scam, spiritual scam. Kay gituwa nila ang gospel nga okay ra ka. Muto kang Isos pero dili na kinahanglan biyaan ng imong sala. Walay repentance, walay lordship. Naiban nga, nagwali nga, kung mapabimbor ka, ani, luwas na ka, no matter what happens. Napuyuban, hatag lang, kung sabay mong mabuhat ka tarong, langit lagi ka. Nagpabiktima. Nga naman, they chose the easy road. Lapad nga dalan. Kay gusto og
easy reward. Easy. Mo man ang nature, mo na nga, naghatag pod ang kaning panulay, no, og mga idea ni mga tawhana nga ma-deceive. Dali ra kay ma-deceive. Kay mo may gusto, God. Mo man ang kanabitong ampay sa ato ang flesh. Scam alert. That's why we need truth. Roma 8:13. Mo ni. Kung magkinabuhi ka mo, sumala sa inyong kinaiya. Kung magpadayon mo sa pagpakasala, pagkinabuhi, pagpalami sa sala, mamatay ka mo. Apan, kung pinaagi sa Espiritu Santo, saman, isalikway ninyo ang binuhatan, mabuhi gayod ka mo. Meaning, giklaro dari, nga ma-overcome lang kaning sinful desires, kaning sinful inclination to deny ourselves through, saman, Spirit of God. Kung sa may gamiton sa Spirit of God, the Word of God. Muni, ginawalin nato ni, ang kamaturan. Kaya nga muni siya ang mag-slash, muni ang magsamad, magduslak sa ato ang makasasala nga kinaiya, magpatay. So, how are you now? You're reading the Word of God. Unsa man karon ang imuhang ginapaminaw? Nagbahog ba na si imuhang flesh or nagpatay si imuhang carnal nga kinaiya? Ang tinuod nga pagtuo, nagkonsiderar nga si Jesus mas makatagbaw, mas makahatag og kalipay kaysa mga kahilayan ni ining kalibutan. Mo ba na ang imong paglantaw kang Hesus? Nga siya mas malipay ka siya ha. Mas malipay ka with the people of God than to enjoy the passing pleasure of sin? Mo ba ni? Karon. Nakadungog ka karon, nining awali. Unsa man ang imong response, igsoon. That's why essential ang church sa mga tao nga nakabaton og tinuod nga pagto kay precious. Moses identified with the people of God, mga slaves, mga ultimo. Gidinay niya ang iyang posisyon as a prince. Mas precious siya ang katawhan sa Dios. Mo ba na imong panglantaw sa simbahan? Mas precious ni kaysa imuhang gym? Mas precious ang pag-atog simbahan kaysa pagdulag basketball, ML o kuban pa? Mas precious ang pag-simba kauban sa Dios kaysa manglaba? Igsoon, know your priorities. Last, mas bililhon ang kasakit nga maangkon kang Hesus kaysa butang niining kalibutan. Ginuhuna niya nga mas daghan ang panalangin nga iyang madawat kung maganto siya sa mga pagyubit tungod kang Kristo. Kaysa maangkon niya ang tanang bahandi. Remember this. Kay gilantaw niya ang nga may ganti siya nga madawat. Gikonsiderar ni Moises nga ang pagyubit, mga kasakit nga iyang matagamtaman sa pagsunod kang Kristo. Saman, muagak kaniya sa walay katapusang ganti nga iyang madawat. Mas firm si Moises nga kani is blessing na ini. Kani mga pag-antos ka naman. Kay once nga siya mulahutay, mas makita ni Moises, nga nasa'y ganti, nga madawat. Meaning mas ginatutukan ni Moises ang ganti. Now, ako lang ning basahon, bulahan ang mga gilutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingarian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao lutuson, butang-butangan sa tanang matang kadautan tungod kanako. Bulahan, gikonsider ba niyo kung galingon nga bulahan? Pagmaya, paglipay kamo kay dako ang inyong ganti dito sa langit. Kaysa ingon niini, gilutos sa mga tao ang mga propeta sa unang panahon. Apil na si Moises, ani. Di ba? Ang tinuod nga pagtuo, mula hutay,
sa mga lumalabay nga pagyubit o kasakit nga maabot sa pagsunod kang Hesus. Tungod kay saman nakatutok sa dakong ganti nga ihatag kaniya sa Dios. Wana sa Marcos 8:36-37, kay bisan unsa may kapuslan alang sa usa ka tawo, maangkon niya ang tibuok kalibutan apan nawad-an sa iyang kinabuhi. Ug unsa may ikahatag sa tawo, agig bugti sa iyahang kinabuhi. Igsoon, you have a great reward that God has set before you. Your great reward is to spend eternity with Him. You are called. Now, upon examining the life of Moses, ni-confirm ba ang pagtuo ni Moses sa imuhang pagtuo karon? Kay this is the kind of faith that God pleases. Kung wala, ask God, Lord, grant me the true faith. Lord, help me. Tabangi ko, Lord. Nakoy mga struggle nga maglisod ko. Give me. Strengthen my faith, O God. Kaya ang tinuon nga pagtuo, nagahatag og mas dakong bili sa walay katapusang ganti kaysa mga lumalabay nga pagsulay, sala o kalibutanong kalampusan. Hinaot that you will respond this true faith, that God has given to you for the glory of God. Daghang salamat, Ginoo, nining pulong nga mo nadunggan karon. Hinaot nga amatag usa, nadasig, nalig-on alang simong kahimayaan ug kadungganan. Sa ngalan ni Jesus, amen.